Mo ni resulta diri sa Kapitol. Tanan tubig sa bayan diri gihanok. Tungod na ng ilahang trabaho anang highway anang kanal nila dagko kayo. Pati dagkuha silang highway kanang kanal na sa highway. Lileon nyo dito, kung naway tubig dito. Tingnan ko, murag wa gyud. Putol-putol ng kanala, sumpay. Dadirit ng tubig. Oh. Perting lauma. Ang kay ang kanal ko nila kay narang ko na kutob di luyo lang mama. Wa naman gunay kuan, wa naman gunay kapadulngan. Mo bitaw na ilang kabawan da ilang gabunuhan. Kanay bawon maladaan nga maglunop. Grabe na po kayo rin eh. Oh. Kamunta diha, araw magkaiba mo ko sa kahimtang, inaron magwan-uwan gani. Manubay subay ang tapod mo. Magkaiba mo day ngayon ani day dire. Sige mlantanik tagaw-taw. Di pud lalim dire, kamoy lakuanan dire. Kay perting paita, napay tubig ting katula. Wanay uwan eh. Wanay uwan oh. Hayag na kinang langit. Pero ang tubig dire. Nagsipag agas. Oh. Nag-anab kalaw man tubig. Nag-anab kalaw. Kaya kanang nasa highway nga kanal diha, wa pa na pangguba, wa pa na pamulihi-pulihi diha. Kaning uban tubig kani ato ni dito. Karon ilahang kanal dito kay nagputol-putol man na diha. Wa pa may siguro na tubig muagi diha. Di adiri tanan. Mag-uwan dire guare tunga sa oras ang resulta. Ingon ani samot taron nga nadugay-dugay. Atong trabaho dire magsige lang taon tag-ampo nga mundang na. Hindi pa gani mundang. Nagsige taon tagtanaw asa na kutob dapita ang tubig. Paita na eh. Terba yung katula tubiga. Color lang daan. Color lang daan eh. Huwag minasa ng siminto. Samot na ni undang ani. Oh! Ha? Ha? Wa pa eh. Nagsiga po agas. Kung saan pag kuwada na ang uwan, wa na. Undang na. Ang tubig, wa pa mundang. Kaya nag-asam ni madali nga, wa may kahup-hupan na tubig ani. Wa may kahup-hupan, wa may ka asa padong. Naglinaw ang purma. Nagpasabot yun nga. Ang kanal ay diris kuan why kapadulngan. Kay kapay kapadulngan kanin tubig wa na ni. Ora. Ang tubig ay nagpuyo. Nagpuyo ang tubig. Undang ng uwan pero ang tubig nasiga pun pag anab kadaghan. Kapit na mabustuhod. Ha? Wanay uwan ha? Wanay uwan. Pero oh, ang tubig. Nagsirit lang gyapon. Tanawa na tubig da. Kita ba mo ana nga namo gyud mga sagbot. Kita ba mo anang sagbot diha nga hindagan to padung dito kay tuwa dito dapita mo pahubas. Wa.
Perti ng katula. Ah. Damage pang motor na to. May pagka lumos. Kaning kanala sa una kami na lang nagsiging ga li diha. Karon di na madag li na muna kay napuno na jud nagmayo diha. Pila na gud ka tuig. Wa pagugoy anak-anak. Kanang kanala, wa jud kita nga nay li anang kanala diha. Sa Kapitol ni guys, Kapitol Sagbayan, lugay na kani problema na mo inani dire. Kitahar to problemahan mo sa una kay gamay-gamay ra to. Karon murag times to. Murag times to. Dali ubas ni. Ato ni nang subayo nilang kanal ha. Aron makahibaw gid mo ba? Subayo ni nato na ilang kanal. Aw makahibaw gid mo nga asar de kutob ni ilang dagan sa tubig silang kanal. Kita ni, no? Gawas pa sa tinaghanan tubig ang limpyuhon pag yun ani. Pag tinaghanan igwaas tubig ani, igubas ani. Lapok. Lapok nga itom kayo. Oh!